Sa mga sugod kita sa kabuntagon mga igsuon, gihangyo na ko ang tanan sa pagpanindog. O magabasa kita pulong sa Ginoo, o maghala kita gisiptuhan ng alawiton, aron sa pagdaig pagpasidungo o pagsumaya sa ngalan sa atong Dios, kinali siyang pagtuan ng kamaw sa Ginoong Jesucristo. Sumala sa pulong. Sa unang Samuel 16:16 nga nag-ingon, himo ang nga among Ginoo karon magasubo siyang sulugoon nga naa sa imong atubangan sa pagpangitaw ko sa katawo nga batid ng bablit sa alpa o gitar. O matabo nga sa dihang daw tang espiritu na kanimo nga siya mukablit uban sa iyang kamot ug ikaw mamaan. Sumala sa Salmo 25:1 nga nag-ingon, o marika mo manag-awit kita alang kang Jehova, himo na daw sa kamalipayang hugyaw kay anian ang bato sa atong kaluwasan. O sa baninyo ang inyong kaugalingon,
sa Diyos Espiritu Santo. Kanimo labing dalaygon, may humaon, manuloy-on ang makagahong ng mga Diyos sa ngalan ni Jesus. Magbubuhat ikaw binuos sa langit mo sa iyo. Tagi ikaw amahan sa mga butang, makita o hindi makita. Kung tagi usab sa matagusan ng pagkinabo. Ginoong Jesus, nakaros kamuntagon o Diyos, anay usab kami. Ngayon mong mga katauhan na nagkatigong, aros wala nang dunga usab sa inyong mapulo. Kung maghinaw kami nilag na, o Diyos, na aming presensya, magapakigong bagay ka na sa kanunay. Kung among ginatugyan niya kanimo, o Diyos, ang matagusan ng kalawas na buhay. Nga kung sa maamahan ang tanang damog nga nahimog mga kalagpasan, tanang niya mapagkulang niya siyang matubangan na anang Diyos paghatag ka na mo sa kasalita. Papasa sa o Diyos ang mamansa na mapulis mong kinabuhi na sa kanunay pagkayo bitako kapapag sa aming mga tinguha. Ilabi na o Diyos sa mga pagpangalaga niya kanimo. Papasa sa pamahan ang mga ramog at kalibog kangasul nga na kanunay sa tagusan ng kinabuhi. Tumugay ikaw o Diyos ang kanunay kagahmo sa paghimog nito. Papasa sa o Diyos ang mga kalimatan sa mga balatian nga naasa ka ng mga kalawasan. Ilabi na sa imong matatawhan ka. Arong o Diyos, makapadayon kami sa imong mga pagpasidmo, pinagi sa among paghalad mga pagsimba siya kayo. Busa among pagkalaoman ng Ginoo, yagikan sa pagsugod ug hangtod sa pagtapos sa imong mga libuhaton. Ilabi na sa among mga paglalagad siya kayo. Manghinaw to sa kami, o Diyos, nga pinagi sa imong pagkamihig maon sa tagusan ng mga pagkinabuhi. Ikaw kay amahan mo na sa paghikap sa tagusan mo kasing-kasing. Nga sa kanunay, o Diyos, malinawaton sa mga pulo nga imong ipaabot kanina. Aron kini mahimong gabayan o iwag sa among pagkinabuhi ingon nga kami kalibutan ng utawhan pa nga nagkinabuhi din siya ko sa kalibutan. Kay tanan nga mahal nga pag-ampo mga pagpangamuyo. Amo gayon nga ginatugyan o ginalaoman nga among madawa. Tungod kay ikaw mao man ang among nangitlong amahan. O Dios namong tanan ang bato sa among kaluwasan sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo among luwas. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag ka nato pag-usap mga igsuuno. Dalaygon kayo ang Diyos kaning batak na akaron. Diatagan kitag mga kapisikay kabaskog sa matagusan nato kapang lawas. Ug dalaygon ang Diyos kanunay diya sa matagusan nato kag kinabuhi. Nga andam kita sa kanunay sa pagpanimati sa mga pulong nga atong mapakalimhugan base sa naisulat sa kasulatan. O biling mga takna ang mga igsuon atong hatagan og dako kay nga pagtagad ang pulong sa Dios nga atong madungog tungod kay ang nakasalalay diha sa atong pagpangalagan ilabi na diha sa atong Dios mao gayud ang tinuod nga kaluwasan nga gi-offer o gitanyag sa Dios diha sa matag usa ka tawo nga nagatuo sa iyang gamhanan nga ngalan. Busa una kita mo adto sa atong tema ni takna sa kabuntagon sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 2 ngadto sa 8. Nagauluhan kini ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalaga. Aron makuhaan nato ang punto sa maong sugilanon mga igsoon. Sa dili pa kita mo adto sa maong tema ato unang pamalandungan kining gisulti sa Ginoo. Unang-una, Juan Kapitulo 1, versikulo 12. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang bituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Diyos. Ngayon sa matagusan nato kag kinabuhi, mga igsuon, iyakin hindi pa hinungod, iyakin hindi pahibalo o gisulti nga apan sa tanang midawat kaniya kinsay gidawat ang atong Ginoong Jesucristo sa tanang bituo sa iyang ngalan kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Mababae ka man, malalaki ka man, maidaran ka man o mabatan ka man atubangan sa atong Ginoong Jesucristo, gihatagan kitag kagahom sa pagkahimo mga anak sa Dios. Unsay tawag nato karon sa atubangan sa Dios? Mausap kini ang atong mapatalimbugan
sa gisulat o gisulti ni Apostol Juan Kapitulo 5 versikulo 19. Aron nato kining kapangandaman ug atong masayran kung unsa ang punto. Tungod di kita gihimo naman ay mga anak sa Dios, pinaagi sa atong pagdawat kaniya o pagtuo sa iyang ngalan. Ang atong kahimtang karon mao niyang ingon. Kita na sayod nga kita iya sa Dios. Ug nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa daotan. Ang matag-usa ka nato karon nga gihimong mga anak sa Dios, kita iya na sa Dios. Klaro kayo nga pagkasulti mga igsoon. Ug iyang gipahibalo dinhi sa matag-usa nato kasalabutan o igdulungo nga ang tibuok kalibutan anaa sa gahom sa daotan. Wala ginilong sa Dios ngadto sa tanang mga tao nga ang kagahuman sa buhat sa daotan niya sa kalibutan. Di pahibalo na sa Dios nga ni sa matag-usa nato kinabuhi aron na kita mismo makabantay diya sa atong pagkinabuhi. Unsay purpose na kita gihimong anak sa Dios pinaagi sa pagtuo, pagdawat o paghilas iyang ngalan. Dayon kita karon giprove sa Dios nga kita iya na sa Dios. Sa diya nga kita iya na sa Dios unsa po atong aksyon nga pagabuhaton. Doon na tayo ang ayan nga himuon mga igsuon. Sumala dinhi Lucas Kapitulo 9. Lucas Kapitulo 6. Aron nato mas sinabi diya sa matag-usa nato kag kinabuhi nga unsa diya ang atong kahimtang karon. Sa diya makita mga lagad diha sa Ginoo. Nga kita mismo sa matag-usa nato kaugalingon makapangandam o makabantay sa atong kaugalingon. Ingon siya dinhi Lucas Kapitulo 6 versikulo 47 hangtod sa 48. Ang matag-usa nga magaduol ka nako. Magaduol means nangalagad. O magapatalinghob sa akong mga pulo, magapaminaw o magatuman sa iyang mga sulyo pulo, o magabuhat niini, ipakita ko kaninyo kung sa-unsa siya mahisama. Ipakita daw sa Diyos kung sa-unsa kita nga matang may kumpara o mahisama. Siya mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay, nga naggalong og lalom, o nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. O sa pag-abot sa baha, ang bulog mihasmag niadtong balaya. Apan wala makatayog nini kay kini maayo man nga pagkatukod. Ang gikapahibalo sa Dios nato nilitag na sa kabuntagon mga igsoon. Sa diha-dihay nga kita modul sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Iya kitang gihatagan og halalom nga sambingay diha sa matag-usa nato kaugalingon. Nga ang atong kaugalingon may sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay. Naglatid og balay, nagplano nga magbuhat og balay, nga nagkalot og lalom, og nagpahiluna sa patukuranan diha sa ibabaw sa bato. Atong na sinati kung unsa ang matang sa bato, ug unsa ni siya kagahi, ug unsa kini siya kabagtik. Mapuna ang gisambingay sa atong kahimtang sa Ginoo. O
O sa pag-abot sa baha, nganong gisultihan man ta sa Ginoo nga kinahanglan nato ang atong pagkatukuron. Kay dili malikayan nga moabot ang kalain-lain matang sa mga pagsulay sa atong mga pagpangalagan. Mawayang isulti dinhi nga o sa pag-abot sa baha, ang bulog ni hasmag ni atong balaya. Apan wala makatay og niini kay kinigi maayo man nga pagkatukod. Mao ni igsuon ang atong hatagan og dako kay pagtagaling maas pagtag. Nga atong mga kahimtang karon gipahibalo sa Dios, gitudluan sa Dios kung unsa nga matang sa atong kahimtang sa pagpangalagad kaniya. Mao kini nga punto ang atong saktong pagayo diya sa atong pima nining takna sa kabuntagon. Ngayon dinhi ang paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagad. Butsap ko na itong mga igsuon nga atong mga pagpangalagad karon ngadto sa atong Dios dili tiyaw-tiyaw. Dili ini atik-atik nga naman. Kita gihimo na niyang anak sa Dios. O kita iyang gikapahibalon na nga ang kalibutan nga atong gitungtungan o gipuy-an niya dinhi ang tanang kagahom sa buhat sa daotan. Gisultihan na ini para makaligay o makabantay ang matag-usa kanato. Aron atong masayran, atong pamalandungan ang sulti sa sulat ni Apostol Pablo. Inusya dinhi, ako mga muyo kaninyo nga inigana ko diha, dili unta ako mapili sa pagpakita sa maong masaligong kaisog. Nga gihuna-huna ko nga akong ipakita batok sa pipila ka mga tao. Nga nagadahungan kami, nagagawi sumala sa unod. Kini usa ka mga pagpahinumdum, usa ka mga pagpahibalo o pagpasidaan sa atong pagpangalagad nga nasa Ginoo. Kay bisan tuod kami nagagawi ini sa lawas, kami wala magpakigubat pinasigad sa unod. Kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitasong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag namo ang tanang pangunahuna aron kini magmasinugdanon kang Kristo. O kami andam sa pagsilog sa tanang pagkamasupilong, inig kahigpit na sa inyong pagkamasinugdanon. Tanawa ang mga butanga na sa inyong atubangan. Kung adunay masaligong nga siya iya ni Kristo, papalando nga siya nga maingon nga siya iya ni Kristo. Kami maumanusap kaya ko dili kaulawan bisan kun palabihan ko pa ang akong pagpasikat mo tungod sa among kagahom nga gihatag kanamo sa Ginoo aron sa pagpatubo gadinyo og dili sa paglaglag kaninyo. Mao kini igsuon ang pulong sa Dios nga ngayan natong pamalandungan sa makadaghan diya sa matag-usa nato ka kinabuhi. Nga gipangimatuod ni Pablo diya siyang kaugalingon nga siya
naningkamot, pinagi sa sugo sa Diyos gana kaniya. Isip siya nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Ubausap ka na ang atong lantaon diya sa atong kahimtang. Nga doon na kita'y ligo nga pundasyon diya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Nga andam kita sa tanang matang sa mga pagsulay nga mudangat sa matagusan nato kakinabuhi. O sa iyang hingon, kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat sa tupado na mga panag pulong-pulong. Kaya ang mga kaibigan, kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat, dili man mga hinagiban sa unod, dili buhat na pangkalibutanon. Halimbawa, nag-ilong o kabilin nga mga butangan din sa kalibutan lamang. Muli ang iyang dito mo. Dili mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Diyos, makagagahong kini sa paglumpag sa mga kuta o sa gigamit ni Pablo nga hinagiban. Walay lain mga iso. Mao ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Mausap ka na ang atong gamiton diya sa atong kaugalingon. Nga kung buod sa kita kalikon o sa kita kagahi diya sa atong pagtuo. Kung sa may pasidaan niya, Unang Korinto Kapitulo 10, versikulo 12. Yan ato masuta nga ang Diyos sa kanunay nagpahinumdum, nagpahibalo sa tanang mga tao nga nangalagad gana kaniya. Ang iyang sulti, busa siya nga nagadahon nga maayo na niyang pagkabaro, magbantay basig mapukan siya. Kung atong pamalandungan kini nga pagkasulti mga igsoon, ang ministro rabi gisultihan ini, kitang tanan nga nangalagad kana sa Ginoo, di pahibalo og sultihan ini aron makabantay kita. Unsa may dugang na po niyang ipahibalo? Unang Korinto Kapitulo 3, versikulo 10. Sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako, maingon sa usa ka batig nga magtutukod. Ako mao nagpahimutang sa patukuran, ug ang laing tao mao ang magatukod ibabaw dinhi. Ang sulti niya, ang Dios mao nagbutang o nagpahimutang sa patukuran, ug ang laing tao mao ang magatukod ibabaw dinhi. O siyang isulti, apan nagbantay hinuon ang matag usa kung unsaon niya sa pagtukod ibabaw ni. Di pa sidanan ang tao, di pa hinumduman ang tao aron maka bantay siya sa tanan nga moabot kaniya. Kay doon na may tao nga moingon, dugay na ko nangalagad, ligon na jud ko, gahi na jud ko, di na ko basta-basta, di na ko mapukan. Pero lagtawa, makasinatig pagsulay tungod kaya niyang panguna-huna, wala na kasintro sa gisulti sa Ginoo nga kita mudul kaniya o bagatuman siyang sulti susama nga itong kahitang nga nagtukutag balay nga nagpahiluna sa halalong nga patukuran. Ang atong patukuran mga iksuli basta-basta.
Ano man? Kaya ang atong patukuran o pundasyon mao si Ginoong Hesus Kristo. Ingon dili, kay wala na laing patukuranan nga ikapahimutang panibisan kinsa gawasa di kapahimutang na nga mao si Hesus Kristo. Si Hesus Kristo ang atong pagligon nga patukuranan. Mauli ang ayan atong panindigan diya sa matagusan nato ka kinabuhi nga ang saad sa Dios adunay katumanan kung kita magmatingod-anon diya sa atong pagpangalagad nga kanya. Mao tong gisulti ni Pablo nga ang iyang pakigdumo dili alang sa buha sa ulo. Kung dili ang hinagibay na iyang gigamit mao ang Dios kay makagagahon kini sa paglumpag sa tanang matang sakuta. Sa tanang parugalan o prinsipyos na giugdan sa tao, ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitas o babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Diyos. Bosa ito itong mga isyon sa pagpangalaga ni Apostol Pablo, iyang gipinitreat, iyang gipaningkamutan, nakatong babag na nag-aali. Pinagi sa mga tao, pinagi sa paggamit sa nagkalaimatang sa mga pangatarungan, iyang mapalumpag. Aron ang tao makahibalo sa mga gisulti sa Diyos. O ginabihag namo ang tanang pangunauna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Sabto nato mga ison, walay gipahibalo si Pablo nga dili Kristo ang iyang gipailas ka ng mataw. Mausap kini ang atong tamdan sa matagusan nato kang kaugalingon. Nga atong kahimtang karon dili basta-basta. Nga naman, ang atong pagpangalagan, kung atong lakbitan ng Juan 4, versikulo 21 at sa 24, kita ang tinuod nga nailhan. Nga magsisimba ngadto sa amahan. Kay diha ta nagsimba sa Espiritu o kamatuoran. Maulang ang saad sa Diyos, adunay katumanan ka nato. Mawahayang sulti, diri sa Tito, Kapitulo 1, versikulo 9, kinahanglan na ani sa tao. Kinahanglan o importante kayo nga kining sultiha, anaa sa kinabuhi o panghuna-huna sa tao. Tito, Kapitulo 1, versikulo 9, kinahanglan nga mangupod siya pag-ayo sa kasaligang pulo nga ingon sa gikatudlo kaniya. Aron makahimo siya sa paghatag o pagtulunan sa matarong tuluuhan. Karon, kung ang atong mga panghuna-huna anang hunahunang pangkalibutan. Di ba? Dali ra magalgal, dali ra madaldal, dali ra madala. Ang pangutana, gihawiran o gikuptan ba niya ang mangsulti? Pero ang gisulti ni Pablo, unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 1, mauli pinaka dako kahtagan nato pagtagad sa matagusan nato kag kinabuhi. Mga igsoon, buod kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyong gipanagdawa nga nini na nagparugkab karon. Ug nga pinaagi nini kamo ginaluwas. Walang matamaluwas.
kamo ginaluwas kon inyo kining kuptan pang-ayo. Gawas lamang kung takhaw ra ang inyong pagtuo. Butsag tuligsyon, pagdahiay ni sa pagtuo, palikunay kini sa matagusan nato kapag tuo, pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang punto diya sa matagusan na tao nga miduol sa pagpangalagad sa Ginoo. Dugang niini nga mohatag og pagparalon sa atong timalig nga sa kabuntagon, ihatag nato sa atong igsuong ebanghilista nga mao si Charlie Revilla. Salamat igsoon og una sa tanan, mayong buntag ang atong tanan mga igsoon budak ang Kristo. Amen. Nintak na pasalamaton kita dako sa Dios na din gihatagan na usab kita og laing adlaw, ulaing Domingo alang sa pagdaay paghimaya sa iyang balahan ng ngalan. No? O bisan pa mga igsoon sa mga na sinati nato karon o nining mga panahon na no wala malilong sa matagusa ka nato kung unsa ang atong agihan ning mga taknaa no apan ikalipay ka nato kanang dako mga igsoon nga naman tungod kay naghinay-hinay na gayud og katumanan ang naisulat no diyan sa balahang kasulatan no o bahin sa atong tema hindot kaya mga igsoon ang mga pasyon nga panghimatuod sa atong igsoon bahin ka na sa pagpangalagad o sa paglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagad no gani ang atong kini atong mga nasinatian karon mga igsoon nasinatian usab kini ni Apostol Pablo sa iyang panahon no grabe nga pagsulay gani nahimo pa nga binilanggo si Pablo tungod lang sa paglaban sa iyang pagpangalaga no giingon niya din ako si Pablo magatambag kaninyo tungod sa kaagop o kalubon ni Kristo ako nga kuno maayo ra mo payubos kung anaa sa inyong atubangan apan isog kung mahiadto na sa halayo no gisulti ni Apostol Pablo dinhi ang iyang mga nadungog kay lagi adunay mga nadungog si Apostol Pablo nga isog lang daw kuno siya kung anaa sa duol kung baga sa largo nga pagka-istorya mga igsoon si Pablo gibuhat-buhatan og istorya. No, ingon niya din ako nga kuno maayo ra mo payubos kung ana sa inyong atubangan apan isog kayo kung mahadto na sa layo. Ako mga muyo kaninyo nga inig-ana ko dia dili unta ako mapilit sa pagpakita sa maong masaligong kaisog. Nga giuna-una ako nga akong ipakita batok sa pipila ka mga tao nga nagadaog nga kami nagagawi sumala sa unod no kay lagi ang una-una sa tao mga igsoon gipunto gitumong dito kang Apostol Pablo nga si Apostol Pablo nagagawi pa diha sa tawhanon nga pagkinabuhi no kan mo ni yang gingon din nga nagadaong nga kami nagagawi sumala sa unod kay bisan tuod kami nagagawi din sa lawas kami wala makigubat pinasubay sa unod no diri na no nga naman ngano nakasulti si Apostol Pablo nga siya o sila wala nagagawi subay o makigubat subay sa unod
unsa ray ang hinagiban nga gigamit ni Apostol Pablo. No, atong tiwason. Kaya ang mga hinagiban sa among pakigubat, dili man mga hinagiban sa unod, kundili tungod sa Dios makakagahom kini sa paglumpag sa mga kota. No, kinirod unsa di ay nga hinagiban. No, ug base sa atong nadungog ganiya, walay lain nga hinagiban nga gigamit sa Apostol Pablo, kundili mao ang gahom sa maayong balita. No, ingon niya din Roma Kapitulo 1 versikulo 16. O sige, ingon niya din Roma 1 Kapitulo 16. Kay wala ko ikakaulaw ang mayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usan nga nagatuo. Sa Hudiyo una sa tanan o gunya sa Kristiyanon usab. Kay diha sa mayong balita ginapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nahisulat nga nagaingon mabuhi ang namatarong pinaagi sa pagtuo. Nang mao kini nga hinagiban ang gigamit ni Apostol Pablo. No, wala siya mo gamit og lain nga hinagiban aron lamang nga tuuhan siya sa mga tao. No, kundi ang hinagiban nga mao ang maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo. No, dugang pa yan din Galacia Kapitulo 1 versikulo 12 at versikulo 11. Diyon siya, kay buot kong masayra ninyo mga igsoon nga ang maayong balita nga akong giwali diya dili tawanong maayong balita, kay wala ko kini dawata gikanong tao ni gikatudloan ako may tungod niini, kundili pinaagi sa pagpadayag gikan kang Hesukristo. No, pinaagi sa pagpadayag gikan kang Hesukristo nga kung atong buot sabton mga igsoon nga sa pagpangalagad na Apostol Pablo, ang iya paglaban sa iya pagpangalagad wala sa ilaing nga gilabanan kundi ang mahitungod lamang kang Ginoong Hesukristo. No, mao kana nga ayang dugang nini kay kamo makadungog na mahitungod sa akong kinabuhikan niya sa tinuod sa mga Hudiyo, kung yun sa kapagluto sa iglesia sa Dios hilabihan gayon. Huwag yun sa kapagpaningkamot sa paglaglag niini. No? Nga sa diya, nga sa Apostol Pablo, wala pa nakakabig diya sa pagkakristoano, gilotos niya ang iglesia sa Dios. No, mao ka na mga igsoon nga gipaningkamutan usab ni Apostol Pablo sa diha sa iyang kaugalingon ang paglaban. No, gani tungod sa iyang paglaban niabot pa ang pumunto nga nakakita siya og pakiglalis tali nila ni Pedro, ni Apostol Pedro. Nganuman tungod lagi kay nakita niya nila ni Apostol Pedro usab uban pang kaigsuonan nga sila sa Apostol Pedro nagagawi usab sa dili maayo nga paggawi diha kang Kristo. No, mao kana mga igsoon nga gisulti ni Apostol Pedro nga giyon niya din kami na nga tao nga mga Hudiyo dili mga makasasala nga hindi. Nasayod nga ang tao dili pagkamatarong tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasubuan, kundi pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. O kami bito kang Hesus aron kami pagamatarungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ug dili pinaagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasubuan. Kay pinaagi sa buhat sa pagbantay sa kasubuan, walay bisan kinsang pagamatarungon. No, mao kini ang ipanghingusgan ni Apostol Pedro mga igsoon. Wala sa pagkinabuhi ni Apostol Pedro sa pagmantala niya sa maayong balita,
wala siya nagdala og laing ngalan, wala sa ingon nga naa sa gipasigar ko nga pagtulunan, kundi ang pagtulunan ay tungod kang Kristo. Mao ka na ang iyang gilabanan, mao ka na ang iyang gipakamatyan. No? Ingon ba niya dinidugang? Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mga pangpaitas o babag nga nagalibatok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag namo ang tanang panguna-una aron kini magmasinugtanon kang Kristo. No, ginalumpag nila ang mga pangatarungan nga mo'y nanahimong babag nga naman dugang na po niya din Roma 10, Kapitulo 1 kung sa gisulti niya din mga igsoon, ang tinguha sa akong kasing-kasing ang kasing-kasing o ang akong pagampo ngadto sa Dios alang kanila mao nga mga luwas unta sila. Kay nakasaksi ako kanila nga sila adunay kasibot alang sa Dios. Apan kini mo'y kasibot nga wala duyugi sa kahibalo. No? Nakita niya gusto sa panahon nga kadtong mga tawana nga adunay kasibot diha sa Dios. Apan iya usab nga nasabot nga kadtong kasibot dahil nila ipakita mao katoy kasibot nga wala duyugi sa kahibalo. No, dugang pa niya din ug kay wala man sila ibanggagan mahitungod sa pagkamatarong nga gikan sa Dios ug nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Kay si Kristo mga pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga mga may pagtuo. Karon naabay tao nga laing tao nga gisulti sa Apostol Pablo dinhi. Naabay ngalan sa tao nga gisulat o gisulti sa Apostol Pablo dinhi. No, mao ka na ang hunahunahon mga tagal itong pagtaga diha sa itong mga tagsa-tagsa kabagalingon pagtaas sa puntagon mga igsoon. No? Nga naman tungod lagi kay adunay mga tao nga manungha nga nagadala sa maong pagtulunan sa ngalan sa maong pagtulunan apan unsay gidala dili ngalan sa atong Ginoo kundi dili ngalan sa ilang pagtulunan. No, mao ka na gisulti po sa atong Ginoo. Gipasidaan niya din unsay ang giingon? Mateo Kapitulo 8, versikulo 22. Unsay gisulti? Ang Ginoong Hesukristo mismo nagmanultian no, giingon niya din Mateo 8. Apan si Jesus mingon kaniya, no? Pagini sa 21 na to sukoron. Ug may lain pa siyang mga tinunan nga mingon kaniya, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto sa paglubong sa akong amahan. No, adunay mga sitwasyon mga igsoon nga ang tao aduna pay kawili sa ikaw galingon. No, mao kining punto ha. Gingon si Ginoo, ang gingon din ug may lain pa nga iyang mga tinunan nga nag-ingon kaniya, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto sa paglubong sa akong amahan. Unsa gitubag sa atong Ginoo? Apan si Jesus mingon kaniya, sumunod ka kanako. Pasabdi ang mga patay nga mao'y magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Mao ka na ang gisulti sa atong Ginoo. Unsay punto? Pag-ingon sa Ginoo nga sumunod ka kanako. No? Wala na kay lain nga angay pa nga lantaw o tan-aw mga igsuon. No? Mao ka na nga punto ang iyang sumunod ka nako. Pasabdi ang mga patay nga magalubong sa ilang mga kaugalingong mga minatay. No? Ayaw na silang lantawa. Ayaw na silang tagda. No, mao ka nang iyon sa Ginoo, mao ka nang punto din sa Ginoo. Sumunod ka kanako o pasabdi ang mga patay nga mao magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay.
Karon kinsa man ning mga minataya nga pasabot din eh. No, mausap ka na ang gipunto ni Apostol Pablo sa iyang panahon. Kung sa'y gisulti ni Apostol Pablo. 2 Corinto Kapitulo 11, versikulo 13. No, mao na itong bantayan mga igsoon, manungha ni pag-abot sa panahon. Kung sa'y gingon din eh, kaya mga tao, mga apostolis nga mini, mga magbubuhat nga malimbungon, nga nagatakuban sa ilang kaugalingon-ingon nga mga apostoles ni Kristo. Oh, tanawa. Nagatakuban sa ilang kaugalingon nga mga apostoles ni Kristo. O kinidili ni kay bulong, kay bisan galing si Satanas, nagatakuban man sa ilang kaugalingon-ingon nga mga manulunda sa kahayag. O, bisan galing si Satanas. No? Nga kung unsa ka manggialamon ang iya sa Dios, mausap ka na ang mga manulunda ni Satanas. Kung unsa ka maayo mapakita sa ilang kaayo mga manulunda sa Dios, mausap ka na si Satanas. No, apan unsa ang ilhanan? No, ya may ngora padayon ni uban pod nga dautan maya na mga ilhanan brad. O sa ilhanan giyon niya din eh. Busa dili kay bulong kunang iyang mga sulugon, mga takuban usab sa ilang kaugalingon nga mga ministro sa pagkamatarong. O, magpatakuban sa ministro sa pagkamatarong. Dara, diri na ito may balaan. Ang ilang danatan, mahisibo raw niya sa ilang mga binuhatan. Karon pangutana mga igsoon, unsay mga buhat niya itong mga tawana. Unsay mga buhat niya itong mga tawana. Kay gisulti din eh, ang ilang damatan, mahisibo raw niya sa ilang binuhatan. Mao ka na mga igsoon mo sa kailangan o pag-ila. Kung ka ng mga propeta ba nga muduol nato, o kung ka na bang mga nalagingon nga sila iya sa Ginoo, mo ka niyang ilan ng mga igsoon. No? Diha na ko mailan kung ka ng mga tawana, iya ba ni Kristo? No? Nga naman, kaya ang iya ni Kristo, malumos sa kasing-kasing. Mapaubsanon, apan, kung ka ng mga tawana, mauning gingon din sa Ginoo na sa ato Ginoo. Matthew 16, no? Gingon din eh. Utay gisulti. Matthew 7, versikulo 16 hangtod 17. Matthew 7. Utay gisulti din eh. Yara. Kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga propeta. Nga mo ani kaninyo nga nagsapot sa pagkakarnero apan di ay sa sulod nila mga lobong nga manunukob. Gipay mangnuan ta sa Ginoo mga igsoon. Mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Pagapuon bang paras gikan sa mga kasilpinitan o ang mga igos gikan sa kadyapaan. No? Kung adunay pagtao, kung adunay ikaw nga muduol, kung ka ng tawhana, mo'y makapahimo nato nga makapahimo inog pasuko diha ka nato. Sayro nato mga igsoon nga kanadili niya gayon sa Ginoo. No, kayo niya din eh. Sa ingon niya na ang matag usa ka mayong kahoy, magabungag mga mayong bunga. Apan ang walay pulos nga kahoy magabungang mga walay pulos. Ang mayong kahoy dili magabungag mga bungang walay pulos. O usab ang kahoy walay pulos dili magabungag mga mayong bunga. Ang matag usa ka kahoy nga wala magabungag mga mayong bunga, pagaputlon o igasilibay ngadto sa kalayo. Sila sa ingon niya na mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. No, mao ka lang atong hatagad dako pagtagad sa atong kaugalingon mga igsoon. Kay nga naman ani anak kita sa takda nga mao ang kalisdanan. No, ana kita karon sa kalisdanan mga igsoon. Apan
malaumon ang Dios o mapasaligon ang Dios nga nagtudlo sa matag usa ka nato. No? Sumala sa sulat ni Apostol Santiago. Unsa ni ingon niya din Santiago kapitulo 1 bersikulo 12. No maulang gayud kana mga igsoon nga atong hatagan o nga atong kanunay nga pagahimoon. Santiago kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon niya din Dara. Bulahan ang tao nga moanto sa mga pagsulay, kayo man siya makaanto sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi. Nga gisaad sa Dios kanila, nga nahigugma kaniya. No? Bulahan daw ang tao nga mubalong daliwala sa mga pagsulay. Nga naman, kayo man niya madawat, kayo man siya makaanto sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila, nga nahigugma kaniya. No? Dugang pagani niya din ayaw ipayo ni bisan kinsa nga siya pagatintalon. Ako gitintal sa Dios, kay ang Dios dili aron matintal og dautan. O wala bisan kinsa nga iyang pagatintalon. Hinunoa ang matag usa ka tawo matintal diha nga madaldal siya o madaldal og mahilayo sa sayang kaugalingon pagpangibog. No, mao para mga igsoon nga sadya dahil ang tao matintal sa mga pagdaldal nga pinaagi sa iyang pangibog, ang kanang mga tawhan ng mga igsoon nahilayo o nahilayo sa gisaad sa atong Ginoo. No, dugang pagpasabot kay mga igsoon dili na lang utason. No, akong ibalik sa atong ministro, siya rin mga tagudugang mga pagpailaw kaning timaha. O maayong buntag ka na tanan, ang Diyos panalangin ka na sa kanunay. Masalamat kayo sa pulong sa Diyos mga igsuno na nindot kayo nga atong nasabtan. Ang punto nga gipaabot sa atong tema ng takna sa kabuntagon. Magungbot sa aton ang matag-usa sa atong kaugalingon karon unsa ang matang sa atong kahimtang. Usa kita ka mag-aalagad nga naa sa Ginoo. Si Apostol Pablo sa iyang panahon mauusab. Ug atong lantawon, ug atong napangimatud-an sa matag-usa nato kaugalingon, nga si Apostol Pablo sa iyang panahon, doon na siya insakto nga baruganan. Doon na siya prinsipyo nga gibarugan. O kana nga prinsipyo mga igsoon, ilabi na kanato usab karon nga unta ana ano man atong balikan ang atong tema. Ingon siya kay bisan bersikulo 3, kay bisan tuod kami nagagawi ini sa lawas, kami wala magpakigubat pinasikad sa uno. Wala niya gipasigarbo nga bisan siya nagkinabuhi pa nga kalibutanon, nagkinabuhi pa siya nga tawhanon. Wala niya gipasigarbo, gipatigbabaw ang buhat nga iya sa unod. Unsa man diay ang benepisyo nga makuha sa tao kung ang iyang ipairal sa iyang pangunahon na o sa iyang kasing-kasing mawang buhat sa unod. Atong mahinumduman mga igsoon nga walay laing makahatag og kasamok o kagubot diya sa matag-usa ka pangunahon sa tao. Kay bisan tuod kami nagagawi dili sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kung sa man ang unod nga paggubat. Narang isulti niya sa sulat niya sa Apostol Santiago kapitulo 4 kung sa hinungdan sa mga gubot. Muna ang atong bantayan, muna ang atong timanan, ingon nga kita nangalaga diya sa atong Ginoong Kristo.
Santiago Kapitulo 4 versikulo 1. Unsa may nakaingon sa mga gubat o unsa may nakaingon sa mga palag-aaway diha kaninyo. Pangutana sa pulong sa Ginoo. Unsa may nakaingon sa mga gubat o unsa may nakaingon sa mga palag-aaway diha kaninyo. Dili ba mauman ang inyong mga pangipog na sa kanunay nagakagubat nga nasa sulod sa mga bahin sa inyong mga lawas. Maunay rason nga moabot ang panagkagsamo, panagkagulyang sa katawan niya sa Diyos tungod sa buhat sa ulo o buhat sa lawas. O sa may paningkamutan sa tao ko namin ang lawas nga panginahanglan yan tunaw na. Mauni ang buhaton. Adunay mga butang ay inyong tinguhaon na pandiri ninyo kini mapatunan busa mo patay kamong tao. Maunay katarungan nga si Apostol Pablo wala magpasigarbo sa buhat sa unod. Kay doon na si Rasul. Galacia Kapitulo 3 versikulo 3. Inunsya din. Nangahimo na ba gayon di ay kamo nga ingon kakulang sa pagsabot? Nagasugod naman unta kamo sa espiritu, magpakatapos mabalay kamo karon sa lawas. Mao ang pangutana diya sa matagusan nato nga kinabuhi. Nga atong pag-alagad karon, nag-aalagad kita sa Dios pinagi sa pagsimba nato diya sa espiritu ug kamatuoran. Unsa wala na kita sa unod-unod nga mga panginahanglan. Kundi ang atong ginatinguha ang gisaad sa Dios nga kinabuhi walay katapusan. Mga dili kita magpadaldal, magpahaylo sa tanang matang sa mga pangatarungan sa mga tao. Dugang pa niya. Kaya ang mga hinagiban sa among pagkigubat, dili man mga hinagiban sa unod. Yang gipahibalo, yang gisugilon sa mga tao. Nga ang ilang mga pagkigubat, ang ilang pagkihibalo nga sa mga tao, dili hinagiban sa kalibutan. Kung dili tungod sa Diyos, makagagahon kini sa paglumpag sa mga buta. Lantaw na to, kung sa may gisulti o gitudlo sa Diyos. Efeso Kapitulo 6, versikulo 10. Muna itong bantayan mga isor na kita nangalagad sa atong Ginoong Kristo. Sa katapusan, magmalikon kamo pinaagi sa Ginoo. Ang atong pagkamalikon pinaagi sa Ginoo o sa kusog sa iyang gahom. Isulod ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios, dili hinagiban sa kalibutan. Hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa mga yawa. B. Ato nang napanalinghugan unsay mga gihimo sa mga malipat-lipatong na kaugdahan sa yawa. Di ba doon na po siya mga ministro? Doon na po siya mga apostoles? Asa mga tumabasa, Brad? Di balikan na po ang sulti ni Apostol Pablo. Niyara o. 2 Korinto Kapitulo 11. Mao niyang pamahagi nga makita nato dinhi nga doon na po yung mga apostolis di ay ang buhat sa yawa. Kaya ang maong mga tao, maong mga apostolis nga mini, mga magbubuhat nga malimpungon, nga nagatakuban sa ilang kaugalingon. O, tanawa? Nagatakuban sa ilang kaugalingon, ingon nga mga apostolis.
ni Kristo. Ano man, ang gigamit nila kasulatan, pulong sa Ginoo, sa ilang mga pagpakiglang tugi, pulong sa Ginoo ang ilang ipaghimatulog. Pero sa ipasilaan sa Diyos, o kini dili hinuon ni kahibulong. Kay bisan gani si Satanas, nagatakuban man sa iyang kaugalingon, ingon nga manulunda sa kahayag. Busa dili kahibulong, kung ang iyang mga sulugon, magatakuban usab sa ilang kaugalingon, ingon nga mga ministro sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan, may siguraw niya sa ilang mga binuhatan. Di ba? Klaro kayo, gispahibalo na ta sa Ginoo. Gisultihan na ta sa Ginoo. Usaon mo na to sa pagkilatis nila. Mawagitudluhan kita sa Diyos nga ipasulong ang tibuok kinagiban sa Diyos. Mawag pakiglaban ni Pablo sa iyang pagpangalagan. Kaya giingon dinhi, kaya mga hinagiban sa among panagkigubat, dili man mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Dios. Makagagawang kini sa paglumpag sa mga kuta. Bisan mo sa pagkagahi, tungod kay ang Dios, may atong himuong hinagiban, ang pulong sa Diyos na atong nadawat, mo'y muna itong sukaranan sa atong pagtuo, dili kita mapukan. Dili kita matarong. Kaya nga naman, atong gisulong. Anong kinahanglan man nato? Tungkol kay muabot ang panahon, muabot ang higayon nga ang matanang mga tao, muabot ang pagkamasupilon. Pero na ilhanan nga di ka pahibalo ang Ginoo. Ato sa ningin padayon, ito siya. Isulhon ninyo ang tibok hinagiban sa Diyos aron makabarog kamo. Batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Sa ito pa, gikinahanglan magtinirtaan na ang hinagiban sa Diyos na mao pagkamatarong. Aron makabatok kita sa pagsukol batok sa mga malipat-lipatong nga buhat sa yawa. Kaya nga itong pakigdumo, dili batok sa mga binuhat nga unod. O, klaro kayo. Nga nga itong pagpangalagad, diya sa pag-ala sa atubangan sa atong Ginoo, wala na mga lagad para sa atong unod-unod nga pagkatao. Kaya nga itong pakigdumo, dili batok sa mga binuhat nga unod o dugo. Nga naman, Unang Korinto 15, 50 nga sundihan ko kamo nga unod o dugo, dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. Muna yung rason nga nga itong pagpangalagad, wala na pangalagad para sa atong unod, sa atong lawas. Kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labaw nga galon, nining mahigit na kalibutan karon. Kasi may agalon nga labaw din sa kalibutan. Mao ang buhat sa yawa. Batok sa mga dautan na espirituhanong panon diya sa mga dapit sa kalangitan. Bisan pa sa dapit sa kalangitan ang gapon ang buhat sa yawa. Tungod dili, dadanin niyo ang tibuok hinagiban sa Diyos. Aron makasukol kamo, inigaabot na sa adlaw sa kalisdanan. Maukinig karon mga igsoon. Nakinig nga itong mga nasinati, pinahagi sa mga pagsulay, usang kinikat matawag ng mga kalisdanan. O baka pugong kamo sa inyong baruganan, tapos sa inyong tanang pakigbiso. Mauday nga ipasulong sa Diyos ang tibok hinagiban. Aron makasukol kita, makasugakot kita sa tanang matang sa hagit sa mga pagsulay. Busa, pogi gayod ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawa sa kamatuoran.
mabinaksan daw ang hawak nato sa kamaturan. Unsa ang kamaturan? Juan 17:17, kay ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang pulong sa atong Dios mo na ibakos nato sa atong hawak. O sa masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamataron. Kinahanglan pagjuday nga anak nato ang pagkamataron. O sa masinapinan ang inyong mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan. O dugang sa tanan, dadaanin nyo ang kalasag na mao ang pagtuo. Di na natay nag-ibag. Sa diha nga mabinaksan ang atong hawak sa pulong sa Diyos nga mao ang kamatuoran, di kinahanglan po diay nato, nga doon na po tayo hinag-ibag minasikan sa atong pagtuo. Nga pinaagi nini, aram kamo makapalong sa tanang mga nagadilaab nga odyong sa dautan. O dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan o ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Amen. Klaro kayo na mga igsoon. Nga ang hinagiba niya yung ipakapahibalo nini kanato, ilabi na kanato nga nangalagad, pulong sa Dios. Tutok ta, sintro ta sa pulong sa Dios. Tungod kay pinaagi sa pulong, diha nato madawat ang kinabuhi tayo. Ingon din ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitasong babag na nagaali batok sa kahibalo sa Dios. Tanawa, pinaagi sa pulong sa Dios, gitangusgan ni Pablo nga katong nakahimo og babag o ali may tungod sa kaibalo ngadto sa Dios mawala. O siyang gigamit kay nagiban mao ang pulong sa Dios. Panghuna-huna nga walay insaktong pangatarungan. Ngano man tungod kay sa kahimtang nila karon mao man ang ilang gihimo. Roma Kapitulo 10. Nasa yung kasipot, ilabi na sa pagpangalagad, pero wala pa yun nila masabti. Mga igsoon ang tinguha sa akong kasing-kasing, o ang akong mga pag-ampo nga to sa Diyos, alang kanila mga luwas uta sila. Kay saksi ako, nila nga sila, adunay kasibot alang sa Diyos. Dunay kadasig. Apad kini mao'y kasibot nga wala duyugi sa kahibalo. Muna yung pakiglaban ni Pablo diya siya pag-alagad. Nga unta mawala, maputol o mawakli ng maong baba. Mausapin nato mga igsoon. Ingon pa siya, o kami andam sa pagsilot sa tanang pagkamasopilo ini kahimpit na sa inyong pagkamasilotanon. Tanawa ang mga butang nga nasa inyong atubangan. Di gihulagway. Di pahulagway ni Apostol Pablo. Nga tanawa ang mga butang nga nasa inyong atubangan. Kung sa may nahitabo karon. Kung sa may mga balita nato nasagap karon. Kung ano na'y mag-aasab, masalito nga siya yan ni Kristo. Papalando nga siya nga maingon nga siya yan ni Kristo. Muna'y pahinumdum nato. Nga pamamalandungon siya nga siya yan ni Kristo. Kahit kami mauman usap. O sa may irhanan mga igsoon. Nga ang mga unta ko magpasigar ko siya kabaling nga siya yan ni Kristo. Doon na irhanan. Doon na sign. Ang sign na nara. Ikaduhang Pedro Kapitulo 4 versikulo 10 nga to sa 11. Sumala sa hiyas nga nadawat sa matag usap, gamitan ninyo kinialan sa usap. Sa usap-usa ingon nga mga maayong piniyalan sa nagalain grasya sa Dios. Ang tao nga magasulti kinahanglan
magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Mao din ilhanan nga ang tao nga nangalagad sa Ginoo, ang iyang pagpanulti magasulti siya ingon sa sinultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-aalagad, kinahanglan mag-aalagad siya ingon nga may gahom nga hinatag sa Dios. Aron nga sa tanang butang, ang Dios pagahimayaon pinahagig kang Jesucristo. Nabay tao nga itong ipaila. O ka na importante mga iso. Nga diya sa atong mga kagawian, diya sa atong mga pagpangalagad, isuloob na to ang tibok kinagiban sa Diyos. Kay wala agoy makalumpag sa maong prinsipyo nga atong dikuptan. Mapinagi sa sulti sa Ginoo. Hebreo Kapitulo 12, versikulo 1. Ingon din tungkol kinangalagad man kita. Busa sa kinalibutan man kita sa ingon ka mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapit paglikos ka nato og dalaganon ta nga malahutayon ang lumba nga atong ginaapilan. Kini nga itong pagpangalagad, mo nga itong lumba. Mo nga ang panglumba nga itong giapilan nga magtutok kita dili sa tao. Nga magatutok ka Jesus nga mao ang mag-uugmad o maghihigpit sa atong pagtuo. Dili man dito ta sa tao mo tutok, kundi ngadto sa atong Ginoong Jesucristo. Mula nga ato silang masinatay mga ito na kung dunay tao nga moingon nga siya yan ni Kristo, lang taon daw nato makita nato sila pinagi sa mga hiyas na gihatag sa Diyos ngadto kanila. O ang mga sinultihan, ingon nga, magasulti ingon sa pulong sa Diyos. Maunay hinagiban nga gigamit ni Apostol Pablo sa iyang panahon sa pag-alagad. O pag hinaot ako, kita usap karon nga, diyan ni katapos ang hugna sa kapanahunan, mapunay atong batunan. Mapunay kuktan nato sa atong kaugalingon. Kaya ang kasalalay sa atong pagpangalagad, mao ang atong kinabuhing dahil. Nga gitagana sa Dios. Manghinaot ako ni na sa kabuntagon sa mga pulong nga di ka pahibalo sa Dios sa matagusan ako kay dulong nga atong nasabtan ang mga punto. O nasabtan usab nato diya sa atong mga kahimtang nga diya sa atong mga pagpangalagad dili basta-basta. Dili kini tiyaw-tiyaw kaya ang iyang ingon Juan Kapitulo 15. Tamdan yun nato kini pag-ayo mga igsoon. Juan Kapitulo 15 versikulo 6 ganto sa 7. Ang tao nga dili magapabiring kanako isalibay siya sama sa sanga o malaya. O ang mga sanga pamonito o gigaig sa ngadto sa kalayo o mga sunog sila. Kung kamo pabiring kanako o ang akong mga sulti pabiring kaninyo, pangayo kamo bisag unsa. Na inyong gusto o kini pagabuhaton alang kanila. Mao kini ang atong tangdanan mga igsoon nga pabilin kita sa mga gikapahibalo o gikaingon sa atong Ginoong Hesukristo. Kay doon na tay kasiguruan pag-abot sa tukma nga panahon. Ang grasya, ang kalinaw, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo, magapanalangin ka natong tanan. Sumala sa pulong sa Santiago 5:13 hanggang sa 15 nga nagaingon, aduna na ba kaninyo'y nag-aalbos, paampuas siya. Aduna na ba'y nagpalibayon, paamita siya sa pagdal. Aduna na ba kaninyo'y nagmasakiton, ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia, o paampuas sila alang kanya, nga maghaplas kiniyaw na. Tungod sa ngalan sa Ginoo, o nga kapag-ampong ginabalang pagtuo, mag-aayon sa masakiton, o siya pagabangunan sa Ginoo, o kung siya nagmasalaman, siya pagpapasayman.
tao. Ikaw ay Diyos sa mga para sa gilid, kapit sa mga puso sa mga Espiritu, kasanggalan ni Jesus, sama ni Jesus, gawas mo ng Espiritu, ay tumulubyan kita sa Diyos na ito. Sama sa Iksyon, Jesus, darang tulubyan sa mga Espiritu, bagawa sa mga bawa sa mga kapag pinagabad sa gaham sa Diyos sa magsiwasan ang batang mamutong sa Siya ang pagsayo.
kinabuhi ko. Midamo kanin kay ikaw ang maluluwas ko sa tanan kong suliran. Imo kong gihayagan. Iabas ang mga luha ko sa nakita kong ako taliwala sa kasalangan ko. Gitawag ka ako. Nahayagan ang kasing-kasing ko sa pulong na ipabuhat mo. Di natuwa kung niaga sa mga luha ko sa nakita kong ako taliwala sa kasalangan ko. Gitawag pa ako. Taliwala sa pagtuo ko. Nakailaog gitawag ako. Magbuhat ko sa mga sugo mo.
Kada ko nahipalis sa piilan sa Ginoo, sa tigilan sa Ginoo. kanunay kong malipayo, Kanunay kong malipayo, kay siya mutabang kanako, siya mutabang ka na. usa karon paghinusong, Sa karon paghinusong, balik karon sa Ginoo, balik karon sa Ginoo. tawad sa Diyos, Tawad sa Diyos, tawad sa Diyos. kay hapit na siya umalik. Hapit na siya mabalik. Tawad sa Diyos, Tawad sa Diyos, kay hapit na siya umalik. Pagkapait pa ng lungo, pagkapait pa ng dumo, kay ang Ginoo na ingon. kaya ginuna Ang tanang dili mo tuon, ang dilim mo doon. isa libay sa kalayo, Isa libay sa kalayo, usa karon paghinusong, sa karon paghinusong, balik karon sa Ginoo, balik karon sa Ginoo. tawad sa Diyos, Tawad sa Diyos, tawad sa Diyos. kay hapit na siya mabalik. Hapit na siya mabalik. Tawad sa Diyos, Sa Diyos, tawad sa Diyos. kay hapit na siya mabalik. Sumala sa puno, sa Efeso 1:13 hanggang sa 14 na nag-iingon, bilang aking kaniya, kamusap sa pagkaluog ninyo sa madul niyo pulo, sa mayong malitami tungod sa pagluwas sa inyo, o sa ilang panahon na kamuganian, kita ibrihan kamunga, kita ibrihan mga kisa ni Espiritu Santo, nga mayapati nga sa atong panalundod, hanggang makapanagiyan na kita niini, alak sa pagday sa iyang himaya. Ang timbre sa Diyos dahil ang
Pablo sa iyang sulat sa ika-2 Korinto, Kapitulo 9, Versikulo 7. Ang matag usa magahatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing dili nga magapanuko ingon nga pinugos. Kaya ang Dios nagahigugma sa malipayong magahatag. Kung ang isang pagtapos sa tumang libuhaton, magpasalamat kita sa Dios pinagi sa mga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amin. Kami mula rin mga idol, magagahong mahigugmao ng mga Diyos, sa ngalan ni Jesus. Salamat amahan sa mga pulong karong nga imong ikapabot sa katagusan mo kay dulo mo. Salamat po sa Diyos sa imong wala ni Espiritu Santo nga imong gibubugi parin-parin sa katagusan ka namo. Nakabato na usap kami dugang iya, kaligod kadasi o Diyos, pagkadayon. Ilabi na sa mga gibuhaton, Diyos sa katagusan mo o tinabuhin mo mga kaya pangalagan diya kanimo. Manginaw kami Ginoo nga bisan unsa ka mga pagsulay nga moabot ka namo. Anagay di ka o Diyos kanang panahon. Sa paghatag ka namo sa lugar kalikod, aron makabapon kami sa kami ng puso. Ingon nga kami nagatuog nga ila. Kung nagasalit sa imong pagkamayo sa katagusan namo ka kinabuhi. Uban sa tanan kong usan nga mag-igsunan ka. O Diyos, ako ampo mga hagod diya kanimo. Nga pinagi sa imong gamanan kong tabot. O Diyos, hanggang sila magpapamuli sa katagusan nila kaugalingon. May dangat sila, o Diyos, sa ilang kulian ng ulay magkulian ng buhat. Upog na sa pagkalimatay sa mga sa kaaway ulit daw ta. Kita ng Ginoo nga mga pag-ampo, mga pagpangamuyo, ang ginasalig, ang ginatugyan diya kanimo. Ang tanan nga among madawat. Tungod ikaw mga ng among langit nung amahan. O Diyos, nang tanan ang bato sa among kaluwasan. Sa ngalan ni Kristo among ginugang maluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Mayong udto kanatong tanan mga iso.